Dali mo, dali. Tapok mo, dali. Tapok mo, dali. Mag-meeting ta, dali. Kaya mo ulo, ha? Isara ka buka tong trabaho, dali. Igot ta mga hadlok. Nga nung palpak pa mong mo. Ha? Nabidyohan mo. Naabot mo sa YouTube, sa Facebook. Gitay-tulan na yung mga iba't umabang uri ng mga wakwak na bidyohan. Ha? Giingnan ta mo nga, ayaw mo kumpiyansa. Kanang boss. Isa pa ka white lady ha. Giingnan gay kaglabhan mo sina kay na action nagka-brown. Gitawag ka white lady kay puti na mo sina. Wa man lang ka kalabana. Mo ingon po kag wala kay sabon. Pila na pagpanguhan mo sabon dito sa building? Kahit imong mga ulo ha. Kanang boss, tulo namang good mi kabok dito sa building mga hadlok boss. Maglisod mi noon mi. Unsay tulo? Duha ra mo kabok kung giasan dito. Ikaw yung katong tanak ka tanak ron. Nara ko boss. Ay ulit tawo na makadong iwan mo kay angay mahimong tanak dong. Sige ko na may hilakila ko na. Sus ko adoy angay. Way mahadlok ni mo anay mo ra magkagbaki nga napiit. May pag-white lady lang ka dong, magsuot lang ka. Sige boss. Bantay lang lagi ka. Nya kinsa may katulon nyo? Si Capri boss ay. Ako lang lawas ulay buot. Agay. Unfair man po ko kay tanan boss kay dito sila sa building ba niya. Ako dito na ako sa kahoy. Nya mag-ulan ba mabasa ako. Akong sigarilyo mabasa Marlboro. Unsa man din na di ay. Nang tipo ka dito sa building? Kinsa na may mahadlok mo ana? Ana lang buhaton mo. Mangita kag sin dito, na mga ginubang balay dito. Kuha kag sin isa dito. Itap-tap nimo dito sa ibabaw sa kahoy. Aron nung mag-ulan, magsigarilyo ka dito sa babaw, di ka mabasa. Sige boss. Bantay ka lang ha. Asa man ang uban na amang santil mo di ay? Kanang boss, ala ang santil mo ra ba ka boss kay napreso. Ana unsa man taon mo ay? Alangan boss, dito man siya nanghadlok sa may gasoline station. Di pag silaab niya ning katay padulong dito sa kuan ning boto sila dito din moto giadtuan og pulis gahapon. Gidakop. Sus, wag kis mo yung mga pulos, mga palpak yun mo eh. Asa man pong manananggal ron? Ay, ganun boss, ang manananggal ron ba boss, kina-admit boss. Nga naman po. Alangan kay, gikan mo gorto ng disco gabi ba, nya, pauli na siya, nya, baklay siya pauli, kapoy siguro tog baklay, mato ning lupad niya, hubog-hubog, nabangga sa poste, nakurentihan. Niyaman ron. Na dito sa ospital karon ay. Boss, ireklamo ta na ko stick balang ba? Tagang tayo sa kabayo dito sa likod. Uy, kaon, magkagbalas, salikay tayo sa kabayo, ako na day. Bagong ko ng ulo niya. Pagilo mo. Parihira mo tanan mga palpak, ha? Asa mang madawin di ron? Hala, wala rin may kabantay nila karon boss. Ay na ako dre gitumban Ay, hala, sa tara amay. di ay, natumban. Karaan mo bihan na ka, ay, saling mo tagas mo. Nganong naapo ka diha? Alam nga naman si mong ulo kung magpatong. Usa may problema po di mo? Ay, kuhan mong boss. Akong isa ka uban boss, kay napreso po boss. Nahurot naman mo ka preso? Alangan, nasakpan mong gusto sa god, kay nangawat og stripper. Ana, bay ko siya nga, Brad, dili lang ta mangawat og ni ana, Brad, kay di naman kita motubo. Ano siya, motubo, balik taga may lagi. Amo to, nasakpan siya kapon. Nasa presuhan karon. Sus, kawad siya mga pulos niyo, mga palpak yun mo tanan. Kinsa man eh? Hala, ambot lang, kinsa na. Basin bag unang recruit, transferi ba? Nangahoy ramang ko ba dyan? Nakakita mo ko na nagtapok dre ba niya? Ning apel ko niya. Hala, tawo din eh. Hala, bantay mo diya, manabi na po na dito nga nag-meeting ta dre. Malakaw lang ko. Si bata kong unan nyo, makatkat kong kahoy. Na ako po, nagkagmayram kong likang. Wa man lang nakabantay ninyo nga na tao ning apel sa tong meeting dre. Di ba gipabantay, makatikbalang? Apakong ko ng unan mo. Kung tato ninyo, maabot na po tayo diskasuhuan eh.